Magpahigayon og napulo ka adlaw nga temporary suspension sa tanang trekking activities sa Mount Apo Natural Park sugod karong adlaw. Nagpagula og public advisory ang DENR Region 11 nga magpatuman og temporaryong pagsuspende sa tanang trekking activities sa Mount Apo Natural Park sugod karong adlaw March 20 hangtod na sa March 30 karong tuiga. Kinihuman sa gipagula nga resolusyon sa Mount Apo Natural Park Protected Area Management Board Executive Committee adlong Martes. Sumala sa DENR, kinitungod sa epekto sa El Nino nga nakaapekto sa trekking o camping site sa Mount Apo Natural Park, busa kinahanglang unahon ang kaluwasan sa kinaiyahan ug sa mga bisita. Kiniaron sa balikayan ang risgo sa bushfires ug aron masiguro ang kahimtang sa nagkadayang ecosystems. Dugang sa DENR nga magdepende sa mga assessment ug rekomendasyon sa MANP, PAMB sa Regions 11 ug 12 ang desisyon sa pag-resume sa mga aktibidad. Alang sa mga nakapareserve na sa pagsaka sa Mount Apo, labi na kay lakip sa apektadong petsa ang peak season nga mao ang Lenten hike, mamahimong makikalayon sa Tourism Office sa mga LGU o accredited tour operators alang sa inyong bag-ong schedule.